eskwela na ko. Oh, niya mo eskwela nga nung mananghid naman ug madto na day ka. Grabe, Papa. Ay, nagsalig lang siya kay sino kayo iyang motor. Sos, naanda po ng pajaming-jaming ni mo ba? Kabalo na ko kung sa isang kuan na ba? Pasti lang gina si Papa ay. Pila din na katuig imong motor pa. Kini akong motor, magpito ka tuig na nirong December. Grabe, gina si Papa mag-alaga ay. Dili jud basta-basta ba? Siyempre, ano man kina, basta pinangga, alagaan yun. Gani pa ba? Bilib jud ko nimo ba? Pa, mga ko kwarta nimo pa be kay dagan kay bayron ng project sa eskwelahan. Pastilan, kwarta na po. Kadaadto na lang ni mong eskwelahan, kwarta lang gihapon perminte. Wa jud ko kadungog nimo ba nga niingon ka nga gikan kag eskwelahan ba nga nang hambog kasi mong grado ba? Grabe, namgay na kong paningkamot dito apa. Pa, ana-ana, ramgay mong grado oh. Natapo na mo sa eskwelahan. Points na gyud ang biya pa. Isure ginang points nimo ha, pilam day amoton dito day. Kung gikwinta-kwinta sa tanan subject pa, 500 gyud. Kung sa tanang subject, kwinta-kwinta. Walo ka subject, gamay ra kay ng 500. Gani pa no, tagay na kong kwarta pa be kay malit ako ani ron. Quiz, pabiya na mo ron pa. Sige, sige. Nay sa kalibo, ibalik lang ang kambyo niyang hapon ha. Anya pa, muadto na ko pa. Pa. Ay, kung disturbo ha ba? Papa, uy, muskwila na ko pa ba? Miskwila man ka, lakaw na dito. Papa, uy, iksa na mo karon ba? Nagbalon man kakakanon. Nagbalon pa. O kung sa man ay problema na nga nagbalon naman ay kakanon, lakaw na dito. Di na ka mapas mo ana, oy. Si Papa, uy, isang biya na mo karon pa. Oo niyang exam, nag-study man ka. Si Papa, uy, mura magkaron pa. Dili ko karon maka-exam karon pa ba? Kung dili ka mo hatag sa kuwag kwarta pa. Stilan, oy, bayrono na po. Pilam day kinahanglan ni mo di ay. 200 pa. Oo na 200 oh. Pagbiga-biga po dito kay kusnito ko ng buga ni mo dito. Dili lagi pa kay mato na ko. Sus, pandamay. Pertig yung pagkabaluga sa sampot, oh. Boss, why kung wagta dira, boss? Pastilan, pangwarta na po, do. Minus ka yung panagatron. Sige lang, boss. Dito lang ko. Kasi makakwarta ko dito. Sumbong mo sa Papa. Wala mo na eskwela. Patay, sumbong kang Papa karon ba? Dali ra na. Diskartiyo lang nato na. Ang saman mo sumbong ko. O hatag mo. Ano ba ito? Naraman, day na. Boss, mga anak dito kay nagdampa. Pagsuroy, kasi nagdampa nga. Nang-eskwela man to kay exam nila. Boss, tagay ko kertabi para atong agtuon. Oh, na yung 100, oh. Asa man ron, kaya itong atoon. Dito, boss. Wala, boss, oh. Mandamay. Ingon, nang-eskwela mo. Naaran mo na nagdampa lagi. Itagan, biyati kang 20, ha? 20 lagi. 100 man sa mga papa.